What's up, Ranap? This is your friends and welcome back to my channel. Hello guys, good morning ninyo diha. So, good morning, maadjong buntag o kumusta atong kalagayan karon? Okay ra ba? So, maadjong buntag ninyo diha guys. So, for today's vlog is i-share po na usang sudan karon. So, morning nagluto ko og archaran. Kung ano siya guys, tilapia nga gibuwad, nahimo na siyang buwad. Ba? Na ang kiprito lamang pod kay ako ra usa na bilin ja. Kundi ta magsud-ano karon, wa tay sud-anon man nag damay na siya ng gabi lang na atit guys kay silang siliin nga igsuon pa lang gida, ja ala pag giluto kay wa tay sud-an ja. Pag ako magluto, ahong gi prito ang ginamos sa gibutangan og sugar gamay para pud lami-lami pud ato ang ginamos karon dili pud parat man ka ginamos ka adyo man ang gibutangan lamang pud gamay nga sugar, so para pud tamis pud siya ba na ang ipakita ninyo agrang kuan kanang kiprito na nga kuan ginamos na so man pud siya ang gibutangan lang pud gamay nga sugar para pud unsa tong nang murag bigli na so ang dibutangan og sugar gamay para pud di siya parat kaadyo man ang ginaluto naman natog tilapia nga buwad. So ang gisunod ag kanang kuan kay sayang pud gabi gibuslot sa iring lami kuno to nang kwas iring bugan-bugan kay ari naman gibutangan og kuan guys. Expect ko guys nga dili si ja kunog iring kay mubo na kuan lisod ari nagibutas lansang na gabi ka jagbot naman diri ginamusog katong nay buwad. So nagmahay po kay kuan na pud na nabuslot pa ni guys nabuslot ni si Ja ko iring gabi wa po ko kang bantay ug wa pa ko ring balik dari suod dahurot tanan suma na lang na timingan jud gabi nakasud ko nga nahagbong naman ang buwan manang kuan pod God bless pod kay napoy na binbin gibinlan ko si iring kamay suma nakasudan ta karon manang nagkuat lang ko dali ala magay preto kuan guys kay tulo man kay putos nga ginamos so ag duha nahali na so ag usa ala magay preto kay sayang pug mantika guys kay kanira bang mantika kay gikan panig kuan ay bundok-bundok ilaw mga kwarta ani imbis arkansya na tigom-tigom ta nakuot na kay wa matay ipat mantika man ki palit lamang pug mantika gatong baligsing ko nga kuan na ay kwarta kay wa tay mantika paliton. So maligit ang buhaton ko adlaw kay nang lakaw nang langyaw ng mga tao diri guys kay bawo kay pulaan na siguro diri nang langyaw nag-uban tas igsuon nag-uban ta Los Angeles California lagjug ilang ibang kuan guys lang yawan California ug Los Angeles kuzaw ng mga tawhana ang pagod nagbuwad nako i-share ninyo unsa taod-taod kung unsa ang buhaton jud karong adlaw ug unsa akong mga plano sunod sa kuan ba mga plano sa kinabuhi kay ug di ta mo plano wa tay mahimo manang magplano ko karon ug unsa ang buhaton kung an ba bahin bas kwarta or bahin bas kuan. So atong susyonon ja lagi po i-share ninyo kung saan buhaton dani tagaay ko ninyo kuan guys ba tabayan ko sa mga plano so ang kinabuhi kay murag na ako yung nakadesisyon unja tayo so karon guys nagluto ko buwad kay may suad ng pamahaw karon buhi pa siguro po ni kay mang lagpot naman so muna yung pamahaw karon guys. So good morning ambi taknonay diha sa tong kung gibuhaton na adlaw guys kay wala delikado pa. So nagluto na ko buwad karon guys kay ako ra usa na bindres bahay ibizaan ko din nila. So decision ko nga luto na lamang nagbuwad kay wa matay sudan ron so mga jumbuntag ng diha tanan. Hi guys so karon manang matagluto gusto na las basak kapos manang so man matagluto ron guys. So maligo kog kanal so wala na tutos kanal guys atong maligo. Uy na guys yaya ng laba masaya ng laba lagi saya ng laba yaya na uy na amin ng laba di ay so unsa na lamang ko mag vlog siguro kay murag ng laba guys ag inagligo na maano ang mga germs mga to sa nilaba tabok-tabok naman tani. So unsa na lamang ta ato nang pahabnon tug laba kay nalaba pa man tong usa dito. So unsa na lamang tang laba. So see you there. So karon guys dira ko diri abot tawag kay man maglabas siya ya. So
it's time to show na po. So para maligo to karon guys, kay wala man ligo-ligo ta man ni mga atang piot-piot. So maligo na po ta karon guys. Ang suwadyan naman ni kanala kani. Ang tawag ani guys is irrigation. Pero ang sa Bisaya pa is kanal. So man ilang project sa una. So atong suwadyan na ilang murag swimming pool gamay murag ba maigo ba ko dan imo sud. Suwadyan naman nato. So ilang kuman nagligo mawas pa sa bus tabay kasi man maho tang kanal. Anong ato nang sudang ligo ta sudang ligo na. So asa ni iset di mo. Oh, Rene. Kapaligo be. Pati ay. Alik na be. Lang ako, muna ba? Daya. Igual skibol ba me? So guys, ato do nakita ganina nga nakaligo tag kanal. So lami man po paminaw guys, pagka makaligo kay bugnaw man po tubig sa kanal. Lami ka sa maliguan. So mapura guys, kay guwat tay kuan dares amo ako wat tay ana. So man dali ang kanal, tsaka natin brag kanal boy. So naglubot na. So maraming sa guys ang vlog karon. So man ako ligo lagi kay nagpa-refresh ka sa akong tukog ang mga kabuling-bulingan kay brag daghan sa ni pit-pit nga mga buling-buling wala sa ligo-ligo. So maraming sa to guys. Og daghang salamat og hala nakalimot shout out na ha, nakalimot na naman ko. So alam ang i-screen record sa last nga kuan. Hala nakalimot today ko. TV mura di na susuto maapil brag TV man to basta tuning comment sa ahong kuan atong latest itong aking vlog. So shout out sa duha ka tawo ning comment si Puros TV man to, nakalimot naman siguro ko. So wala to guys, daghang salamat ninyo especially sa mga Bisaya sa nag-support sa akong YouTube channel. So daghang salamat kayo ninyo o God bless. Di na usa-usahon kay daghan mo kaadyo. So amping ta kanunay guys sa atong kalibutan karon kay murag ni in case na o ni daghan nagato ang mga kuan karon. So amping ta kanunay og always mask, face shield o maglaglag man mo sig asa magwaswas o manghunaw sa alcohol. So daghang salamat o bye bye, see you for the next vlog guys.